Hi guys, madungan lang yung tanan. As 4 media na. Naman akong ilis. Magpa-laboratory po karon. No sa Zumikay, injag traffic. Inja, hanglan alas 8. Sugdan ako laboratory kay daghaman ng klase ha. Na ito di ko, na ECG, jalakwan ako dugo. Na lipid profile karate basta daghanto hindi grabing katasan na kaaso how ang kaso umpitan nagpasting ko unja di man pwede mo simu nang nagpasting unja naman pwede mo kaonin humanag laboratory kasi unahan tingali nila upuan kuha ako og dugo unja today ko na imiguman Tagay niingan nga ngano ko nung naapa ko yung mga laboratory nga human naman gioperahan bisag human na gioperahan naagihapon yung mga laboratory after 1 year na po otro ilamang ko nang i-monitor kung sanay dagan sa kasing-kasing diba pero okay naman nga kaya wala mo ko gibati nga hangat naglisod ko ginawa man okay ra nja ini ka Bermis mabalik na tud ko mahasal na bas limo lagi kabanaho yang bitapog ako ramay na tarong di ka mahasal kay mag kuan pagmanok magtimpla kaya ra man ako ra ako ra laman lumay ha maday disli mo lang sugot og akura kaya sa kumahadap ko akarong isa kaya na may ginawa ng buwan padawang namin sa Philippine Heart Center disli mo lang katungkol pa ito tungkol pa na siya maad na tayo mo biyahe o gingarong kursaha nakadlawon pa kay ikaso traffic kung ka nang largag o alas 7 ng kape nga ako doon na alsutso nga nang oras ang traffic ka lunis man doon sa ini ka Bermes otro na po biyahe na po ng sa Diyo doon naman rin sa Katao oo laboratory ganay dugo kuha kay daghang mo tong klase nga laboratory na lab talking ram katasan na lang talking ram ta kada lira unsay oras sa amore do ilalim ni mo pasti aron pagkatasa ka sumar ko katumbahon kuhan pagdugo tuduit pa tao na ito ano brada pag-ibig-iba gagalihan ang buwan ha? Pag-ibig-iba brada anong buwan ako din 719 dahil nag-presus ko bang mga ganan grabe ang bugas na lumigas sa kusniton mahadap naman ko sa mga buho da gabi ang kusniton na buho man tunda na padaw na may muuli ito sa kaya nagabot pailap
Grabe ka po dyan. Agang tuloy ko ganyan kaadugan sa naman. Hindi mo kung orasan na lang, pila ka oras. Uy, ka oras oy, pagod. Sa? Ka oras. Sa lagi ka oras, mau nga sige magbalik-balik. Agi buhat. Nakilid, ginawa. Stop sa ginawa, ina naman. Kumalat. Wala. Kasi ka mag-hangin. Ito magkasakay mo ba niya? Arlain nagpanahon. Ikindog. Asa ba rin bagyo dapit ning ugdang? Tumoy ra. Kumoy sa? Dahil dapit sa Philippines. Batanes? Apa? Agi. Aray. Abang bawal ano? Aray kudang. Ano ba? Opo. Kita kang kamot. May bagyo. Naghigda-higda pa ko. Di ka po ko ganiha pag uli di ka nagpa laboratory. Ang kay kuan man sa zumi ng mata ni Limuel kadlawon pa. Sa dugay po makatugi ni kagabi bubuy ra tug wara ka abotog 8 hours. Mao nang ning bawi kog tug karong palis. Sige pero ko uwan kanay bagzo. Gamang gasakzan ganiha. Nadrek ko siya. Ngayon siya nga di na kuno siya mamasada kay basing kunog na yung manglugpad nga mga sin kahoy nga matumbay nga na kay kasi kagbagyo. Signal number 5 sa probinsya. Ang agahang laboratory kada gamon tong klase upat ka nga na nga dugo ilang ikuha nang huwi ang bagtit pagkuman unza mura ko katumbahon o karil itong resulta sa ang laboratory kanila mga ang abaga ganun sani nakuan man huwi magnget-nget dani abaga jadar siku di ba kaan ni arthritis nga umukaan ko karning baboy nga na digaling pod manok arang nget-nget tama jig kaadyo may bawang na ni gabernis pohon update ra ko ninyo minsan na grabe nagkalibutan ron gahapon kagubot dito sa kuan Recto Manila kay ang mga pulis ibang kulatas mga batanon grabe mga batanon nagkuan sila nagprotesta yung malaki yung kabila yung dulo ay parang ibang yan yan ganyan na lang ganyan na lang buo na lang para mo
Talaman. Sige rito. Sabada. Sige kita na sa anak sa isang kuan ko no. Bispring. Unsa may imong gibati. Nasa? Na. Shout out asa para sa karon. Sa kuan. Katar mo siguro rin. Uy, Kung Pangajui. Kasi nanuplag ilang anak. kambal ganyan ha. Dala pa ilang panganay. Oh, basa. Unsa sa pa imong gibati kag sindang kag ingana. Kaya sa lagi imong gibati pod nga. Oh, good. Nanaila ha. Damo good. Karang tinudlizer. Para nas imong kasing-kasing. Damo. Suya nga ingana ang asawa Oy. ng anak. Ang pas di mo suyaon. Mata suya. Bispre na ni mura na may pagisuon na ni. Unsa? Sa abroad na itong namali. Suya lagi ko na naay mga anak nga na. Diba? Maikag ko. Lagi ka di ka maikag. Hindi. Ano ba suya? Natural ron silang maikag ug may anak. Tawa. Kaya na ati manon ni ngana. Ang mga suya. Unsa? Sa Ang mga suyaon na Hindi yun. mo nasuya ko na yung anak. Naikag ra kay ganahan Yeah. sila og may anak. Pwede po, tikop na siya. Hoy boss, daghan na may naman dito boss. Gagi mo manok dito salang upat naman to ko buok. Dili, mo na Yung yun. Sutso na. pangdugangan. Di na yun, sutso na. Bagzoron. Pag ilis ko kaninaan sa kay bawang singot. Lagyan. Apo na. Sumangil. Pwede po, tikop na siya. Sumangil pero naikag na. Basta nagigna kay anak sa imong pagkaulit tao, pangitato. Kaya ito yung pangadyoon. Nawa. My love. Amo. Ha? Amo. My love. Nawa na yung mga baga sakit mo. Napungot. Hilutan ang sa my love. Kasi kung uli yan. Basta na kayo pag umangkan nga maminja o sa doon sa agilang anak daghan. At ang pangadyoog asa. My love. At ang pangadyoog asa. Una kayo pag umangkan nga mga anak o daghan ba. Hindi na sila makabuhi kang tayo nga. Nanda ihatag nato imong dawaton. Ilang mama. Asa man mo bakasyon lagi ini ka October ato Cagayan para ma-meet na to itong imong mga igagaw. Pwede. Kaya na dismail. Kuwang parang uy. Na. 50 og mo bakasyon ka. Pamatay. Wala. Siyempre, duha gatang balikan sa eroplano sa asa man ta mo stay. Kuwang pagyan na 50,000 asa man ka mo budget dito ang budget ka sa mga bahay sa imong igagaw kasawaing para man ta. Madud na ang budget tagato parang mga bangtag sa pagkasibara nga na. Ito. Hindi mo laag ta sila ha. Imong mga igagaw. Kala may mas bukid nun. Sila mo likay dito man sa bukid nun gipanganak. Tanaul sa bukid nun gipanganak. Magkagano ko may na? Kami matong rito nga ba? Isda. Di ko inirito. Pilti mo gana. Isa mo na yung mudaan. Pilti mo na gana isda. Pilti mo na isda. Ito mo dahil mo gana dahil. Kaliboy. Magtinugong ra ko. Milo, ito na to. Ipulan ako kaadus mga manok, karning baboy nga na. Awag ko aral man ko ugma magsinugba. Parang may mantika-mantika. Buwad isugba. Lamdag na gawas. Ulit na. Bilangin mo na mga ulang. Isang buo yan. Ate mo. Ah. Hari manang manok. Masarang oras na magsarado kanang pride. May pride na tapos bang na fried chicken. Tapos ito, tapos fried chicken. May fried chicken.
Daghane pride itu dapat atbang napi pride dari sa ini ada limun lapi pride kapunahan napi di mga tubo napi kunci napi dadas sa manok. Oh, gawin nila sa awat-awat mo. Sa wa man lagi ni Senior Pedro. Diba, magkatawad mo sila. Uy, naalagi bitaw ko. Tapos, Basta dari paglingkod. Isa ka buok doon. Isa ka buok doon.